Gidemolish taga Mandaue City Hall ang mga tindahan ug ubang mga struktura sa usa ka Sudlonon nga daan sa may barangay Subang Dako. Nangreklamo ang mga nag-okupar ini kay wa kunoy klarong pagpasabot kanila o apektado ang ilang panginabuhian. Apan pasabot sa syudad nga ang demolisyon alang sa kaayuhan sa tanan. Ani ang report ni Nico Sereno. Gipangunayan sa mga personnel sa Sidewalk Vendors Development Squad ang pagguba niining 15 ka mga istruktura sa may sitio Matimco, Barangay Subang Dako. Mga tindahan o karinderya ang naapektuhan. Nakapangutana ang mga tag-iya, wa man unta sila mipwesto sa highway o sa main road. May nadawat tuod sila nga 10-day notice gikan sa dakbayan aron pagbiya sa ilang tindahan. Apan giingong wa sila pasabta og tarong nganong papahawaon sila. Kuan mo kadawat og notice nga pinirmahan jud sa among mayor. Mga tanan nila kuan na kuno kanang gikan jud sa Mandaue. Dako kay epekto jud kami mga senior mi wa na jud may kapanginabuhian. Maunta na nga amo ang tindahan din ha may kapanginabuhian namo pero unsa man giabot naman sa mga inani nga sitwasyon. Atod sa taga City Legal Office, importante ang access road panahon sa emerhensiya mao nga kinahanglan kini nga mahawan. Ang bahin sa sitio Matimco nasunog na kaduha ka higayon labing katapusan ni adtong 2017. Wa ginahabilin ato mga panahon na unya ang kini nga daan mao ni siya plano nga himuon ni siya og usa ka access road ba ato na sa flyover mo gawas so para ra sa kayuhan ni sa atong mga recommendation sa fire nga kinahanglan gig access nga makasud ang mga bumbero kay kundi ni magian diri maglisod man niya ikabot nga to sa bumbero kung waya gianan unsaon mapagkuha sa bumbero layo kay tanan. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.